Gawan ng trabaho, pre, kabantay mo? Saan man pod, pre? Karon 2023, maalas kita sa babae. Wa gyud tay swerte. Nakabantay pod bitaw ko ana bay. Basig karong tuig adili jud para sa tuwa. Murag wala sa jud gitugot sa panahon nga magchika-chika ta karon. Kaya imposible kayo, pre, ha? Duwa na ka babae nag-decline sa Tuwa Street. Sorry ha, pero nalam ko yung uyab. At the same time, loyal ko. Sorry ha, pero wala ko'y nagustuhan sa inyo ha. Murag daghan jud kay tag rejection karon ba? Pre. Kailan pa mo ana? Mao mo na, Siki? Pamilya. Siki. Katong gilugan na to ba katong gipahambugan na tong motor? May motorcycle? Mio 125. 125, binayam dagan ako at 250cc. Ay tama di mo din na chika pre. Katong giangka sa 1000cc nga motor. Animax. Buang na pre. Uy, Pero tanawa, murag nagbugot siya. sad girl man tingali na pre. Oy! Mo na akong gigon dili kasaligan na ginang 1000cc nga motor. Kay pwede man sa kinsa li angkas ana. Ano pa nung tuloon? Kung saan ka sila dari? Ani na lang pre, pasagdi na lang sa kuwi. Comfort na ko tuha ko Uy, bahala. uy. Pwede comfort. Ikaw mo comfort. Ako'y mo comfort. Uy, ikaw mo comfort. Ako may nakita na nung sa di ka. Permente raman ka mo mauna. Sige raman ko ikadua. Ani na lang be, ani na lang. Kita na lang mo comfort tanan sa iya ha. Oh. Kay naman na siya sa iyang problema. Pay natay problema, samok pa po sila. Dapat kita ang maghatag og kalipay sa iya. Sakto jud ka, pre. Sakto kay ka, pre. Diba unya? Tara. Tara. Okay. Okay. Padong sila dari oh, pagmilakaw. Gagi. Dagan man pre. Dagan gani, pre, no? Sundi! Sundi! Ang guro ko ato nila maapsan dari oy. Samok juga ito sila ba? Hi, Kay. Unsa day ka, Kim? Dagan man kaki wala man taming gibuhat dautan sa imuha. Ni duol raman mi diri kay mangutana mi kung naunsa ka. Wala man may planong dautan sa imuha. Ay mo papagstuya pudra. Ay Kay, unsa jud ni hitabo day Kay? Bulag mo sa akong uyab. Nagbulag mo sa imong uyab. Katong nay motor lagi nga 1000cc. Mao lagi na. Mo na ang giingon ako nimo nga di gyud na nimo saligan ng mga higher cc na mga big bike. Gani kay pasakitan ra ka. Kung dire pa ka sa Mio, safety ta kay hatod sa inyo. Ay, pagana, pre. Ikaw, mo na po mapasip-sip na po ka sa iya, ha. Sa Rusi Classic ka, kay may uso ka ron. Sa repo lagi na ako makatipid taon niya malakalayo tag biyahe. Nagdinaukay naman, nung dapat i-comfort mo na to siya. Ayaw na si Haki kay maot kay batasan. Dili ra gyapon ka ampingan. Maon na akong ginaingon sa imuha kay maon na nga diri na lang ka sa kuha. Ihatag na ako imong kalipay nga dili ka magmahay. Sab na yung palaki, pre. Abi man akong dauton lang. Bakit no dautan na yung uyab nga mo napalakas naman hinuon ka? Wala man to na ako gituyo og storya. Wala gituyo, pasip-sip rin ka, pasip-sip. Diyan na papilian na lang siya og kinsay gusto niyo sa tuwa. Mao lagi na lagi, pero dili itong imong ikaw, ako. Dili na. Sige na, papilya. Ani na lang kay kung kami ang pilion nimo. Nadyo chance nga kanay mong feeling magbago. Kay kami, seryoso nga pagkatao. Walay giagrabyado. Ug anda mo serbisyo sa imo. Sakto bitaw mo. Mao na kay kung naadyo kay higugmaon, siguraduha nga isa sa muway mo ang pilion. Okay naman ko sa inyo ha. Pero dili pa ko makadesisyon karon. Tagais ako ninyong panahon. Panahon? Ginas naman nga panahon. Kanus Sag, dayan. Umadayon. Asa man magkita? Asa nga lugar? Sa Forest of Love. Forest of Love. Dito sa Kanto Corbada. Katunay cruising pa wala. Pabuto na mo imong desisyon. Sige, moadto mi ugma dayon. Gawa ning style lang. May lang naman iba kinsay pilion sa tuwa karon. Achop na raba kayo ko pre, naka-hip hop na raba ko. Tanawa ako ang sapatos kay puti kayo. Oy, padaplin ba kay mahugawan ni? Ilasa ni mo wa ka nagtanaw sa ako ang sapatos nga nay kabalo ka sa nigikan. Asa man nagikan? Giadto pa og buholan ni para makuha lang. Ana Ano na yan? Ay, kabulala ninyo. Hindi na ninyo maglalis. Ani na lang, pabuto na to si Kay. Kung kinsa jud ang iyang pilion. May the best man win. Kay? Tika may
Bay, basta makita jud ti ka ba, everyday's gonna be okay. Nana po na mo pagkapapansin niyo. Pasag di na maabot na dire. Sana Yakult, okay ka ba siya? Hi Kay, good morning. Anya, kabalo ko naka-decide na ako kung sa piliun nimo sa mo ha. Sige na, istorya. Sorry ha, pero dili pa magud karon ang saktong panahon. So dili pa panahon. Unsa imong ginastorya? Nagbalik magud mi niya. Ginusa. Ganina ra. Na, Anya, unsaon man ni ron kami ani? Panguli na sa mo dito ah. Emotional talent. awa lagi. Wa jud siguro tadaganan na ni sa mga naka-higher CC. Kumbaga ka ng mga naka-big bike. Kaya bisan pagbulagan, dali ra kay balikan. Buha, di ko kakuha. Ay, tama. Naay ripo nga big bike dito ah. Isway ima makina. Kwaon din ako to bike. Eh, hati. Yang ako, ane. Cruiser na dyan ang makaya.